RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tingpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kanyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Brando, 18 anyos, taga Maasin City, Leyte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong iyaan. Aron ninyo isabtan, ingon ini ang mga paghitabo. Noon sa minis mama nga nagdagan man ipadong din eh. Brando! Ma! Brando, anak! Ma? Noon sa ka ma? Nagdagan lagi ka. Tabang ito imong tiya Milda. Tuay, nahog sa ilang tambis. Maayong pagkaparok ang usa yuta. Unsa ma? Ikaw agak ni anak. Kay wa man gud si Tio Frank ni mo ngadto. Tuas trabahoan. O sige ma, ako nga tuon. Dali, alsahon tika. Agay. Oh, dali tiya, lingkod. Ay, salamat dong. Agay. Nagsugod na lang takan ako tiya, aron ako na lang manguhaan ng mga tampis. Kapag ka, mugamit o kuhit. Ay naana naman nagod kong sakas tambis dong. Pero karon pamanggit ko nahugoy. Naghanagod na mga tampis nga magipanguha. Imo na ibaligya tiya? Ay dili dong oy. Ako na ipanghatag sa akong mga amiga. Mga mamas, mga classmates akong anak ba? Ano ba? Ya, saan naman? Okay na ka tiya? Sakit ta sa akong udong oy. Mura man kong malipong. Naigo manggod sa yuta pagkahog na ako. O ako makatarog panukod god. Unsa? Nakabantay ko ni tiyo ba? Magsige na malag na sa kalipong sukad na nahog sa tambis. Maulagi dong. Naman ganito'y kausa nga nakuyapan gud siya. May nalang gani kay nakuha itong higayon na.
Akong gigagol andong kung sama nang makuyapan siya nga way tao nga makabantay niya. Tiyo. Dong, nakabalita kas imong tiya Milda. Ha? Kaya nga naman. Noon sa place diya, ma. Gitabang to gahapon sa eskwelahan. Nakuyapan manggod ni sa diyang misaka ang iyang kabuhi. Unya, maayo gyud ra bang pagkapantok sa iyang usasawg siminto pagyud. Sa? Dali na malipong ang akong iyaan sukad nga nahug kinis tambis. Maong wa na siya tuguti sa iyang bana nga muhatod kuha silang anak sa eskwelahan tungod sa kabalaka nga makuyapan kini nga way makabantay. Hangtod nga miabot ang higayon nga nahibaw-an na lang nako gikan sa kong inahan nga gitabang kini sa eskwelahan kay nakuyapan kini. Ugon niya. Ano i-komenta mi ato sa eskwelahan tiya? Uy! Naibaw ba yagi kasi mong gipamati? Unya, gibawalan ba ka ni Tio Frank bahin ana, kaya tingali kung nagmakuyapan ka. Unya, way makabangtay. Tanawan ni Ron. Nahitabo na gininuon. Ako na lang nagkuha sa akong anak, Dong. Kay taon-taon na baya nga wa na misugmat ang sakit sa akong o. O sa pasaba, laayan man kong magpuyo din hisbaay ko. Agay, Tiya? sakit sa akong o. Kalit nga may sakit. O, sa? Murag mabuhak ka sakit. Tiya! Tabang! Tabang mo! Tabang mo! Tio Frank, kumusta naman si Tia? Matod pa sa doktor. Adunay brain cancer ang imong tiya, Milda dong. Na ako na'y tumor sa iyang utok. Ugdugan ako na ning mitubo. Ug karon man nato nahibaw ang sukan nga nadasya din sa ospital. Sa? Matod pa ni Tio Frank ni mo, Dong, nga sukad na hibawaan ang imong iyaan nga doon na di ay siya tumor sa utok. Nagsige na lang kuno naghinuktok. Ug dugay namang katog magabi tungod sa iyang kagool sa paghuna-huna ini. Mao ba, ma? Ay, may abot ng gyud ang akong gikadlokan, Dong. Nga mapasa ang sakit nga kanser sa imong namatay nga apuhan nga si Lola ni mo Dolores. Namatay siya sa sakit nga bone cancer. Kaluoy po ni Tia Milda, Siya may napasahan sa sakit sa kong lula. Ay, ingon ana gyud ng kanser, Dong. Maong mag-ampo ta sa Ginoo nga dili ta mataptan. Ma. Medyo madugay ko rin sa eskwelahan ha, kay namagumigay mga project uban sa akong mga classmates. Oh, okay rin, nak. At least nakaibaw ko. Pero dili ko mahibong kung ganong madugay kag abot.
Oh. Ay, nanuwag ma. Ako sang tubagon. Ay, ayaw na. Ako lay tubag na. Tiwas lang dihag kaon. Saan ka nanuwag? Kasi pas buntag. Unsa? Tinood ka, Frank? Kanusa man? Ha? Nga naman, Rosmar? Karon lang yun. Nagkilakman? Karon lang yun. Gikulbaan ko na. Ma? Nak, si Tia Milda ni mo. Si Tia. Kaya naman, ma. Nausa na si Tia Milda. Patay na. Sa? Namatay gid ang akong iyaan tungod sa brain cancer. Matud pa sa doktor nga dunay tumor sa iyang utok ug dugay na kuno kini nga mitubo. Sugad pagkaibaw sa akong iyaan sa iyang gihambin nga sakit, nagsige na kini kaguol ug wa nay tarong tuog. Sa akong pagtuo, mao gito ang hinungdan sa iyang daling kamatayon. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Nahug sa tambis ang akong iyaan ug maayong pagkaparok ang iyang uo sa yuta. Mao ba to'y hinungdan sa kanunay pagsakit sa iyang uo? Ikaduhang pangutana. Sa iyang pagkahug sa tambis, ug maayong pagkaparok ang iyang uo sa yuta, mao ba to'y sinugdanan sa pagtubo sa tumor sa iyang utok? Ug niya to higayon na nga naparok ang iyang uo sa simento sa eskwelahan nga magsige na po siya pingit sa kasakit? Ikatulo pangutana. Kung nadapaunta mo siya dayon sa doktor, dili ba moabot sa punto nga mo-develop ang tumor sa iyang utok? Sukad sa pagkaibaw niya sa iyang sakit, magsige na siya hinuktok ug dugay na nga makatuog tungod sa kaguol. Mao ba to'y hinungdan sa iyang daling kamatayon? Ikaapat o katapusan. Naara ba may mga kaliwat nga adunay kanser? Posible ba nga iya kining nakuha gikan sa among kaliwatan? Posible ba sab nga kaming iya mga pagumangkon masakit usab og kanser? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Brando. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sab ako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, ug mga drug-related nga mga problema. Kay usaman ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran ri karamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Order ba sa mong buwatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga we have to limit our expectations. Because kining kalibutana, this world is full of disappointments, no? Katong mga nabigo, failure is part of success, ha? Remember, walay mo abot dito si babaw kung wa magig pangos-pangos yung mga frustration in life. So, no retreat, no surrender. Okay? Ang atong magtatampo karong adlaw si Brando, 18 years old, taga Maasin City, no? Musta naman yung mga taga Maasin? Asa naman itong akong listahan sa mga taga Maasin katong nag-attend sa among seminar ni Ma'am Beth Ganob. Mga Ratcho family diay, no? Ratcho family, mga Paluma family. Sorry kayo, na-miss na ko ang akong kuanan sa mga taga Maasin, no? Of course, ang atong mga provincial government led by mga Mercados family, atong governor o congressman, no? Si Kwan, akong igagaw, Nestor Obra, no? Musta naman dia, o gatong imong igagaw nga Dizon, no? Regards. Kaya, diya sa Karkar, bago lang dito, no? Thank you very much, ma'am. Diya sa Bulinawan Karkar, sa imong pagpahangyo, sa imong chicharon. Nindutan ang chicharon nila ni Ma'am Carmen Ortiz, no? The Sisters Special Chicharon. So, may pagpaminaw ni Carmen Ortiz, Baby Alison, Dina Tinibroso, Yuri Aligado, Junjun Aligado, Ason, Ula Pera, De La Pera, Ruby Baradan, Litoy, Joy Los Reyes, Daday Canutos, or Canutis, Jalpa de la Concepcion, diya sa
Bulinawan, Karkar, Cebu, dia pud sa Perilos, no? Musta naman si Inday Ludi, mga Nabasquez family, dia sa Perilos. Albor, Libron, Karkar, Martex, Kampugan, Marpili, o si Dodong. Di siya mismo sa mga taga-Tapol, Talisay, Mary Ann Nolasco, Henry Ortiga, Gilbert de la Peña, kumusta naman sa Dumlog, Gilbert? Mga taga Mountain View Barangay, Talisay, Milanilla. Mga taga Maghaway, taga Tapol, Haklupan, Lubas, Puno, Ugdos, ug sa Manipis. Mga Luanya family, Toto, Dikit, Mia Duty, Jerome Argoncillo, ug si Orlan Kilupi. The last but not the least for today, si Baraga family, sa Lawaan Ono. Ernie, Celine, Arnel, Neon, Erlin, Christian, Denver, Princess, ug Erlin. Ug si Winnie Rose Oros, diya sa Pinamungan. Thank you very much sa Winnie Rose Oros, ug sa mga Albero, Kimpan, ug Barliso family sa abroad, o mga Galulo family sa Cagayan de Oro City, no? O mga si Porperio Lim sa Inabanga, Bohol, no? Glicerio Galulo sa Cagayan de Oro City, permi gining masalamat kayo ninyo nga permi mong maminaw sa mong programa sa kining ang programa lagi kini akong suliran sa Ironman, no? So going back to our sender si Brandon, no? Tumasa na bati na to gina sa drama, ang iyang problema kay may tungod sa ulo ba to? No? Hulog sa ulo, no? Unang pangutanan ni Bandon, nahulog sa tambis ang akong iyaan, ug maayong pagkaparok sa iyang ulo sa yuta. Mao ba to hinungdan nga kanunay nang magsakit ang iyang ulo? Could be possible, ha, Bandon, no? Ang imong iyaan, binakungwa siya magpa X-ray or magpa konsulta og usa ka neurosurgeon, neurologist, posible nga na-damage ang iyang head area. Very vulnerable ba ya? Or delikado ning atong head area, kay naabdiha ang atong central nervous system, atong brain. Naadiha ang atong diha magsugod ang atong spinal cord, no? Kung mga kaila nga ma-damage ang spinal cord, gikan sa brain, ma-paralyze, or na mga cognitive dysfunction. So, ngayon mga pangutana, posible nga mo ito'y hinungdan. Ikaduhang pangutana, sayang pagkahulog sa tambis ug maayong pagkaparok sa iyang ulo sa yuta, mao ba ito'y sinugdanan sa pagtubo sa tumor sa iyang utok o niyadtong higayuna nga naparok ang iyang ulo sa sawog nga siminto sa eskwelahan nga magsigi na gyud siya tingid sa kasakit. Okay, kung mayong kag mo hinungdan na posible because there are so many causes nga nung magka-tumor man ng usa ka tawo. No, it could be due to nutritional imbalance, it could be due to trauma, it could be due to some metabolic dysfunction or hormonal, no? Daghang kay mga klase sa inyong tawag na tumor, sa akong ibalan duhan ni ka klase, no? Na ay inunta kanang gitawag nitong tumor nga ang iyang solid nga murag unod na po gitawag nga tong CYST, ang sod niya fluid. So depende na kung unsa po'y intervention sa attending doctor kung dalhon ninyo sa ospital. Pero lalugay ko mo, Brandon, nga inyo ni siyang i-submit for diagnostic procedure like X-ray or MRI, unsa pa'y mga para makita dito sa sulod, unsa magay kanang kanang kahimtang, no? So, may tungkol siyang pangutana, akong tubag, posible, no? Ikatulong pangutana, kung nadala pa unta na mo siya dayon sa doktor, dili ba mo abot sa punto nga madevelop na ang tumor sa iyang utok, sukad sa pagkahibaw niya sa iyang sakit, nagsige na siya hinuktok, dugay ng magkatulog tungod sa kaguol. Mao ba to hinungdan sa iyang daling kamatayon? Yes, kung nadala pa ninyo dayon ang imong mama, imong tiya sa doctor, dili unta ma-fast track na iyang kamatayon, no? Tayo ginabalik-balik nga saying nga the earlier the intervention, the better is the prognosis, no? An ounce of prevention is more than a pound of cure. Okay, lagi po tigali po sa financial reason, dili lang nato inunta tagaag pagtagad dayon ang sa may mga problema. Naman tayo provincial hospital sa Maasin ba? O ako kay ng provincial hospital dia balog ko ng Maasin kay pirmi man ko dia. So atong mga local government officials matinabangon man na sila nga mohatag og mga ayuda sa mga
manginahanglan. Kana, assuming nga wala tayo financial capacity. Pero kung naay gamay, naaman tay mga dagkong hospital dahil sa maasin, no? Bisan kayo sa Hilongos. Pwede sa mong mudagan rin sugod. No? Laghan kaya. O sakay lang mong fast crop na, abot na mong Cebu. In 2 to 3 hours time. So, dili yung kayo yung kayo ang pagpakonsulta, no? Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Naara ba mi kaliwat nga adunay cancer? Posible ba nga iya kining nakuha gikan sa akong kaliwat? It could be possible because the kanang cause of cancer is a big question mark. Na mga haka-haka nga it could have some genetic loading or hereditary. Plus the fact nga na ay mga uban nga factors due to some pollutants, irritants in the environment, trauma, infection, o mga hormonal reasons, no? So, na genetic loading ang kining mga sakit na to. May nga i-trans the family, kaya na ko'y kaila nga, halos silang tanan, ay sakit sa atay. O di man sila pala hubog, di man pala inom. So, ingan na yun, na silang tanan, na sakit ng asma. So, na mga herido familial diseases. Kaning cancer, murag, dili man siya yung automatic na yung mga herido familial disease, maabot, maapil, but dili malimod nga nani siya genetic loading, meaning it runs sometimes the family, no? Posible ba sabi kaming iyang mga pangumangkon magkasakit og cancer? Bisan kinsa maay posibilidad nga magkasakit og cancer. Careful lang ta sa atong lifestyle, atong diet og mga ma-expose ta malagyan na environmental, no? Lifestyle. Nga dili ta ma-expose sa risgo nga mga sitwasyon nga ingnon ta ang cancer cells mo dool nato. Example, kung naamoy history nga naay cancer sa balikon ako ang atay, di maglikay ka ginom-inom og mga alcoholic. Naamoy history nga naamoy nakasakit cancer sa baga, di naman hunong-hunong nakadag panabako or ma-expose sa mga volatile nga mga substances nga pwede nimong ma-inhale could be one of the reason nga nung ma-overload ang baga. Alright? So, kasabot ka sa mga speaker ni mo, Brandon. Ug regards niyong tanan diya sa masin, ako lang ito pangitaon tong akong lista diyang speaker ba ako ninyo diya, mga 2 months ago, kami ni Ma'am Beth Ganob. Tukoy lista, daghan kayo ito. Ako lang ito pangitaon. Yung sunod nga Sibya, ako lang mong i-greet, no? So, regards mo din tanan sa maasin, o ginaot nga okay lang kinabuhi. Once again, ako sa story ni Obra, hinaot nga namoy nakuto nga pagtulunan, especially ikaw, Brandon, sa Maasin City, Leyte, Southern Leyte, no? Kung ganito sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa, kining nga kong suliran. Dr. Rene Obra ko, with Attorney Eileen Batan. Thank you very much. Hasta la vista. Until the next time. Bye-bye.